Langga na. Iwan na. Wah, pamit. Ang to na dari dapita. Ay. Ini tabon ni. Eh, kuan be. Balde ka nang balding gamay be. Ha? Nang green nga balde. Ang to na diri dapita. Ha? Sige lang. Ayan. Inday. Dali na kaon ta. Iwan na ali. Dali. Dali na ba? Dali na. Idapling ko nun na ba yun? Ang sana mo yun. Kaya Inday, mani ay naghilapti. Dali na, kaon na day. Mulatay siya sa gunitanan di ay. Ha? Mulatay diri sa gunitanan. Kung maigo nito sto ba? Nanguto diri. Nag-awa ko lang sa TV ko dati. Ha? Yung TV ba? Yung TV. Patay akong TV diri. Awa man, basa diri. Namas gawas. So na ko'y TV oh. Wa na mo magamit kay ko'y kurente. Nya, anong payag kay to man. Ada sawa. Shower na. O tanawan ninyo ha, monetize tab kapalitag sa hindi ha oh. Oh. Monetize na to ang video. Ito ang Facebook ba oh. Napalitag sin bag-o rin, daghang kay to rin oh. Daghang kay mga sahod ba. Oh, ni amo ang payag nga daghan kayo to. Welcome kamo dire. Oh. Kamo na lay bahala kung mo higda mo mo ni payaga o di. Pero welcome. Di siya mi mauwaw mo padayon re kay baga man kay mignaw. Manang mauwaw mata nga mao na man ni ato ang life sentence. Asa to trapo re? Imo gi kuan dia? Wala oy. Kato trapo na ganiha diri ba? Wala mi dia. Buta naman ko. Adara. No, masira dia ni sure ni. Diday.
pay-pay ang pangayo. Ug no na gid ang uwan in tao no. Nagbasa-basa ra gyud diri sa muwang kuan. Muwang balay. Balay sa mga pobre di tao mga payag ra ba. Ubay gyud atong niyabong nga kuan dito. Tuo daw. Buslot lagi taon no. Pamatay sapi ani. Saba. Pamatay sapi ka palit og sin. Mo nang temporary sound sa diha oh. Murag ko na bang si tawagan na. Si Saba dong. Murabag ka nang nananggot bitaw ta. Sound ba? Sound. Para makaubay-ubay og tuba. Mao na siya. Ubay-ubay yung tuba ato nga yabo maniha. Ato yabo kay di man mainom. Mao na thank you sa inyo mga tanaw diha. Don't forget to like and share. Wa di siguro ko anong naibay mo share ani akong video kay. Pag masukad wa man gyud share, ako ra may mag-share ani. Bahala na din. Share ako ra mag-share sa akong video. So na thank you sa inyong suporta ug naman gani tan-aw ani. Lihog og like ug basig na yung tan-aw lang. Ug wa ay na lang eh. Pay-pay ang pangayo. Mao ni sitwasyon nila diri no. Mao gani ilang payag diri. Daghan kay kuan sila to. Daghan og to ilang balay. Oh na sila manghigda diha oh. Muskit. Muna ilang mga gamit diri ano. Ha, mao na ta. Salamat kayo oh. Salamat kayo sa pagtan-aw eh.